Ito ate from California. Nabili ko na, nakuha ko na at nabili ko na nagbili ako ng Carbocisteine para sa kay amay, tambal sa ubo, tapos paracetamol po. Nagbili ako ng dalawang Carbocisteine, dalawang paracetamol. Thank you so much ate from California. Maraming salamat sa share mo na blessing sa amin. Yan. Ito ate from California. Painumin ko sila para sa ubo. Yan, saksak. Dali ako. Dali. Yung ako da amay. Dali, agoy si amay man din hindi ubuha. Di man din si ako. Sige lang, nakainom si ako. Amay? Si amay, giubuha si amay. Hilantan pag siya. Ikaw wala man kahilante ba? Hilantan ka, wala. Wala, si ate, si amay rato painom sa paracetamol. Dili magkundata ha, kay aron dili at kapiang ha. Ikaw wala kahilante? Ate, nanangid mo ni nanay nga dili mo. Tara ate Mercy, mo ipapalit nga Rexidol. Amo di si nanay. Kung mag-uli mo sa inyo, dumdum mo. Kani siya Rexidol, tambal sa bugat-bugat pod. Pag mag-uli na mo sa inyo, Miguel, dumdumo ni mo ni sila pagpainom daning tambal kaning green mo ning tambal sa ubo buntag udto hapon ni mo ni sila painomon ha. Kani sila tulo ha. The next day. Ayan guys, kamigin na siya guys. Una ang kamigin. Kuan na ni siya, sakop na ni siya diri sa kanang Kabangasan. Kabangasan area na ni siya diring dapita. Si Ate Mercy nag-upload. Dito na misaila ni mama guys. Agay! Ka-timing ba kayo na mahaw? Mahaw. Hala. Pamahaw. Pamalagi mo nagtugbong? Mahaw. Tugnaw. Pamahaw tabi. Ilang sudan guys, pansit. Tapos na ay adobong manok. Wala pa siya atin diri di ay? Datuti. Ito. May langgi ka aghimo sa bata ha, unya karon. Agay. Kana. Di na. Ayong bonsai. Agsulot kami, agsulot. Ay, sure naman ginada. Sure, bol. Nagayon na kate? Wala ay. Agsulay pag kuan. Palugsong na ang team. team Pakukwin. Team Marites. Ayaw. Team Marites. Oh, ato ning iboto. Nahilom ba yan nun siya? Ikaw na. Di ikaw di magdala kay ikaw man kabalo ag kuan. Kita kebugat beranak. Aku Ga naman. Oh, si Mama magdala. Ay, aron siya. Ay, dum-dum ang inyong ngipon. Wala man yung ngipon. Kabala ka man ngulat. Kabala ka nga wala naman din sa ngipon. Guys, nandito na guys. Nagbuod na si ako guys. Dito sa kuantina, dito daghan. Ay dito pa ubo ko. Madili daghanon. Isa palin. Ipatay sa nalin. Usig. Parise. Ada di kana ko. De, parise de. Di kana ko putar.
Palugsong namin guys. Na sila sa ulahin ni Ate Maya Mia. Maniod to na mi guys. Ag video ka te. Video ko te ah. Video diha tanan. Oh. Maniod to na mi guys. So pag-pray na mother. Sa numbers ni. Naamukan ang galong loob kini kanan sunatan kanan sa mga buhi ug hari Dios nga sa gigaban kanan tanan natin sa amen. Sila ni kuha. Pili-pili masa sa unod, wa may unod. Lakaw na pud mi guys. Adto na mi sa Purok 3. Ayun ani ah. Purok 3 among ruta ron. Dito na ni butang sa kuan. Ano naman diyan. Progress ni butang. Progress oh. Pila ni kabuk. Ito na guys, kakain na kami. Galing kami ni Riri sa bukid. Tapos si Momon o si Bintoy hindi pa sila nakalugsong kasi umulan. So kami ang nauna ni Riri. Tapos niluto na namin ang karni. Salamat ate from California sa gi-share mo na blessing sa amin. Thank you so much. So ayan. Ako raning gihumba. So si Koreana, si Momon og si Saysay wala pa sila nakatugbong. Hello guys. So si ako. Tapos si Budog dito rin. Amen. Sige, kao na. Bati na sa. Butangan na to sila sa kanon para naramigi. Narai mo ako. Imo amay. Kang saksak. Undoy, ali kao na. Sige, si Undoy ayaw pang kumain. Kay tigway pa kuno siya sa baka. Galing kami sa ilan ni Ate Maya Mia guys. Kasi sinamahan namin siya doon. Maglakad-lakad. Kay nagkuan baya siya. Nagkagawad baya siya. So amo siyang giubanan. Mo jud ni nga nagabinan. Unsa day mo saksak? Lagi. Utara ba? Kaunta guys. Ayan, masarap ang ulam namin. Salamat ate from California. Thank you so much sa gi-share mo na blessing sa amin. Alay. Thank you so much Ate Mar. Sa gi-share ni mga blessing sa amo Maraming salamat. Miss J from USA, salamat. Nicole is
Thank you so much. Ma'am Nelpa from California. Ate Rachel Tamagawa. Ma'am Pinay Beauty. Ate Elizabeth. Thank you so much. Ano man na? Kao na. Pulis mo at yung Oh, singiti pa parire. Hala.